Ani ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong adlaw sa Pasko. Pagsaulog ug pagsugat sa Pasko nagmalinaon matod sa kapulisan. Kapin sa 20,000 pesos nga balor sa mga pabuto na kumpiskar sa Talisay City Police. 6 anyos nga batang babay, patay samtang angol ang iyang ginikanan human banggai sa SUV. Ug kumustahon ta ang babaeng nanganak sa kalsada nga gitabangan sa usa ka nursing student. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Nagmalinaon sa kinatibukan ang pagsaulog sa Pasko sa dakbayan sa Sugbo matod sa kapulisan. Atong saksihan ang nagkadiyang mga eksena sa pagsugat sa Pasko, pinaagi ni ining report. Usa sa 12 nga nagsaulog sa Pasko kining mga residente sa Barangay Careta. Matag iskina, nag-ihay sa pagpabuto og mga firecrackers ug daw nag-contest sa pakusganay sa ilang sounds. May pa-games pa kining mga sakop sa pamilyang Ligan, Tubya ug Sericon nga naghimo og ilang kaugalingong Christmas party. Nagtampo-tampo sila alang sa papremyo ug sa mga pagkaong ilang gisaw-an. Kay murag paminaw na mo nilabay man gud ang pandemic ba. Medyo masulubo ng Pasko so among gikuan nga mabalik sa normal gud ba. Nga happy ang Pasko bisag Pasko lang. Apan nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak nga ubay-ubay sa mga bata sa dapit ang migamit gihapon og lantaka sa pagsugat sa Pasko bisan kun higpit kining gidili. Sa Lapu-Lapu City, duha ang natalang biktima sa mga firecracker-related incidents. Unang insidente, natala sa Zone Pansat, Barangay Kalawisan nga naglambigit sa usa ka 20 anyos nga lalaki nga nahiagom og second-degree burn sa tuong bukton dihang nagdagkot siya og pabuto pasado alas 12 sa tungang gabii Disyembre 24. Ang ikaduhang biktima, ang 62 anyos nga lalaking taga-Barangay Gunob nga nahiagom og minor injury sa bukton human mituasik ang pabuto ug napiskan siya sa pabuto nga gidagkutan siyang kabanay pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Sa dakbayan sa Sugbo, way natala ang Cebu City Police Office nga mga Christmas activity-related injuries. Base sa mensahe nga gipada sa ilang tigpamaba nga si Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay. Sa kinatibukan, gihulagway sa Cebu Police Provincial Office nga generally peaceful bisan kun may natala silang usa ka 17 anyos nga nabiktima sa pabuto didto sa lungsod sa Dalaget niadtong Disyembre 23. Gikonsiderar usab sa Police Regional Office 7 nga hapsay ug nagmalinawon ang pagsaulog sa Pasko. Hinuon pa dayon ng ilang pagbantay hangtod na sa bag-ong tuig lahos na sa sinulog 2025. Samtang sa Eastern Visayas, gihulagway sa mga opisyal sa kapulisan nga generally peaceful ang pagsaulog sa Pasko. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Pagbukas sa Jubilee Year sa upat ka mga dagkong simbahan ubos sa Archdiocese of Cebu, gihimugatan sa homily ni Cebu Archbishop Jose Palma atol sa Christmas Eve Mass. Ani ang report. Gisugdan ang Christmas Eve Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral sa pagyukbo ug pagtahod sa imahen sa Batang Jesus nga gipanganak sa Pasungan. Si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang misaulog sa Christmas Eve Mass diin mi-concelebrate usab si Bishop Antonio Ranyola ug ang mga sakop sa team of pastors sa cathedral. Atol sa homily sa Arsobispo, gipahibaw niini nga kagabii gibuksan na ni Pope Francis ang Jubilee Door sa St. Peter's Basilica. Hinuon sa mga Archdiocese gawa sa St. Peter's Basilica sama sa Archdiocese of Cebu, buksan ang Jubilee Year karong Disyembre 29 hangtod na sa January 6, 2026. Subay niini, gipahibaw usab ni Palma ang mga Jubilee churches nga dugang mo sa ulog sa pagbukas sa Jubilee Year karong Disyembre 29 atol sa kapistahan sa Sagrada Familia. Gawa sa cathedral, dungang mo bukas sa Jubilee Year ang Parish of Santo Tomas de Villanueva sa Danau City, ang Archdiocesan Shrine of St. Catherine of Alexandria sa Carcar City ug ang Saints Peter and Paul Parish sa Bantayan Island. Og ang door mo'y timaan nga si Jesus mo'y door pultahan nga atong agyan pakadto sa amahan.
Ang Jubilee Year nagpasabot nga Year of Grace and Favor o ang grasya nga ihatag tungod sa gugma sa Dios sa tao. Ang pagsaulog sa Jubilee Year gisugdan niadtong 1300 ni Pope Boniface VIII. Kaniadto matag 50 ka tuig una pa buksan sa simbahan ang Jubilee Door. Apan karon gihimo na kini matag 25 ka tuig, diin katapusan kining gibuksan niadtong tuig 2000. Nga taliwala sa istorya panaw sa kinabuhi, dunay pasalig sa dakong gugma sa Dios. Nga ang iyang katawhan pinangga sa Ginoo. Gitapos ang Christmas Eve Mass sa paghatag og special blessing sa mga bata. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kung ang batang si Jesus gianak sa pasungan, si baby Christian usab gianak sa labadahan sa Dakbayan sa Subo, 8 ka buwan na ang nakalabay. Apan forever grateful ang iyang pamilya sa usa ka student nurse nga nagsilbing guardian angel nga mitabang kanila. Atong tan-aw ang laing istorya sa pasalamat ni Alan Domingo. Buwan sa Abril, nag-viral ang pagpanganak sa usa ka inahan nga gabati sa sod sa laundry shop sa barangay Pardo, Dakbayan, Sugbo nga giabagan sa usa ka student nurse sa iyang pagpanganak. Gila ang nanganak nga si Jerlyn, 26 anyos, uban sa nursing student nga si Kay Alcantara nga nagtungha sa UC Pardo Talisay Campus. Naglakaw si Jerlyn ni adtong higayuna dihang mikalit lang og sakit ang iyang tiyan. Milingkod siya daplin sa laundry shop nga nabantayan ni Kay. Gipasulod siya sa laundry shop ug didto na migawas ang iyang anak gikan siyang sabakan uban sa tabang sa student nurse. Gibisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang inahan ug ang iyang anak aron mapangumusta. Tamis nga pahiyom sa bata ang misugat kanamo. Siya si baby Christian, ikaapat nga anak ni Jerlyn. Dili makalimtan sa inahan ang act of kindness nga gawas nun kaayong gitanyag kaniya sa dili niya kaila panahon sa iyahang pagpanginahanglan. Hapit kuno matagak ang bata gikan sa iyang sabakan ug maayo na lang nga nasaw kini ni Kay ug gidala dayon sa tambalanan. O, nilingkod ko sa karsada kay di naman madana og lakaw niya. Nakit-an ko tong nurse nga third year college. Moto iya kong gipakuan lingkod sa laundry. Moto dito siya na migawa sa laundry. Ang anghel wala lang sa langit, kundi naa sa yuta. Nalagay sa atong palibot nga nagbantay nato. Sama na lang sa naitabo sa mag-inahan nga si Jerlyn ug si Christian. Diin iyahang gihimugso ang iyahang anak nga wa pas oras. May na lang kay nakaagi ang usa ka nursing student nga si Kay Alcantara nga nagsilbi niyang Anghel de la Guardia. Merry Christmas! Ang kaayo ang ipakita ni Kay sa iyang isigataw nga mao'y naghatag kanila og inspirasyon. Ilabi na sa ilang tunghaan kung diin siya giila isip usa ka bayani. Ang umbilical cord sa baby sir kay kuan nalukot man siya hang neck sir. So dito na sir akong gitabangan siya sir. Ni anghel jud siya nako ba kay oy di ba ko magdahom nga anak kong adlaw mga anak kay Atol sa virtual interview gipahibaw ni Kay nga padayon siyang giuwan og blessing o panalangin. Ug usa nini ang full scholarship nga gihatag kaniya sa ilang tunghaan. Fourth year nursing student si Kay karon mato niya dili siya magpaabot nga unsa may bugti sa iyahang pagtabang sa uban. Hello, Miss Jerlyn and Christian. Merry Christmas. And thank you pod kaayo kay kuan kanang wala jud bitaw ko ga-expect sa mga panghitabo ato niya. Kuan kanang happy ra pud ko kay nakatabang sa jud ko ninyo like wala jud ko gipangita nga sukli. Ma'am Kay, salamat kayo sa imong pagtabang nako sa pagpanganak nako Ma'am Kay kay ug wala pa ka di jud maglisod jud ko ato kay Ang istorya sa ilang kinabuhi nagmatuod lang nga unsa man ang nahimong kaayuhan mabugtian pa usab kini og 1,000 folds pa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Patay ang 6 anyos nga batang babay samtang anaa sa kritikal nga kondisyon ang mga ginikanan niini human nadasmagan sa SUV ang gisakyan nilang motorsiklo. Driver sa SUV giingong nakatug samtang nagmaneho kaganihang kadlawon sa City of Naga. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabo. Fem? Yes, may masulubon yun kayo ang pagsaulog sa Pasko sa pamilyang Diliote kay gawas nga namatay kung nakalas ang 6 anyos nga batang babae sa pamilyang Diliote. Kritikal usab ang kondisyon sa amahan niini o grabing angol ang naangkon sa inahan sa bata. Hangtod ganihang udto, pabiling napasok sa usa ka panimay sa barangay Langtad sa City of Naga kining sakyanan. Padunguntang SUV sa Northern Cebu nga mibangga sa nagmotorsiklo nga gisakyan sa pamilyang Diliote nga padung usab sa lungsod sa San Fernando. Aron unta mamasko uban sa ilang kabanay pasado alas 2 ganihang kadlawon. Gingong adunay 5 ka mga pasahero ang SUV nga gingong nangatog dihang nahitabong aksidente. Initial investigation revealed po na ito po ang ating SUV while heading towards north. Negligently encroached the lane po ng motorcycle na patungo naman po sa ng south. There was a collision. Sa lakas po ng impact ay tumalsik po ang mga pasahero. Emosyonal nga midangop sa police station ang kabanay sa biktima matud sa lolo sa 6 anyos nga batang babae nga di nila madawat ang nahitabo. Unang apo kini ni Cosign Diliote ug yulagway nga paraygon kaayo kini kanila. Planong mapasaka og kaso ang pamilyang Diliote. File mi kaso ani ma'am. Kaning ko na kay akong anak ang responsible pa dito niya yung pares na hospital pa yun niya ang akong apo namatay. Hindi ka istorya akong anak. Ang iyang pares maka-istorya pag amay pero ang akong apo may grabe kay pag magnabungkag ang lawas. Gidarom gini. Emosyonal nga nangayo og pasaylo ang 21 anyos nga nagmaneho sa SUV sa pamilya sa biktima. Giangko niyang iyang sala human makatagpilaw tungod sa kakapoy kay gikan sila nagbilar sa namatay niyang inahan dito sa lungsod sa Cebu nga. Gikan silang galubong sa ilang inahan sa lungsod sa Cebu nga nitong Disyembre 23 ug gahapon lang gitapos ang ilang nobena sa kalag. Padung mato sila sa dakbayan sa Subo kaysa miangkon nga lapoy na kaayong iyang lawas tungod kay walay saktong pahuway. Nakatuwa rin ko sa kakapoy. Pasaylo lang dyan po sa akong nabuhat. Wala dyan ako natuyo sa namatyan nga pamilya. Kung akong naigo. Sorry kaayo nga wala na ko natuyo kay disgrasya rato. Nang hinaot ang 21 anyos nga driver nga mapasaylo siya sa pamilya sa biktima. Naguba usab ang bahin sa panimay nga nadasmagan sa SUV diin napasok kini. Mayo na lang nga way na angol nga tagbalay. Tungod sa hitabo, adunay subling pahimangno ang kapulisan sa mga driver. Ang may papayo po natin sa mga biyahero, especially this holiday season po, no? Doble ingat po, no? Consider yourself, especially yung inyong mga sasakyan, please double check po, no? Para mas maging ligtas po ang ating biyahe. May kasong reckless imprudence resulting in homicide, physical injuries and damage to properties ang giandam nga kaso sa kapulisan batok sa Dinakpan. Sa laing bahin may ani atakaro dinhi sa daan sa Legazpi Extension di sa tuang likod mo kiniandan padung sa Pier 1 makita nato nga adunay pipila ka mga sakyanan ug ubang mga pasahero nga nagpadung sa mga pier kay siguro nagyawat ni sila sa pagsakay na usab makaabot siguro sa silingang mga probinsya aron makabot pa sa pagsaulog ning Pasko karong adlaw sama na lang dito sa Bohol ang uban usab manakayay padung sa laing rehiyon alang na usab silang pagsaulog sa pagsugat sa Bag-ong Tuig ang uban usab ni balik na dinhi pabalik dinhi sa dakbayan sa Sugbo posible mga trabahante ni sila kay ugma balik naman po trabaho 26 ug 27 samtang dinhi usab sa kilid nga bahin nato sa tunay mutangan may mao kini ang Plaza Independencia nga ato makita usab may nga ubay-ubay usab ni ang mga tawo nga nag-abot-abot dinhi sa Plaza Independencia ilabi na nga holidays karon ana mga magpamilya ni sila magbarkada ang uban na sab siguro ani mga mag-classmate ni sila may siguro kay na uban din makita to na mga practice ang uban nang laag lang yun ning holiday season ning Kapaskuhan especially na nga nindot usab kaayo grabe ang kahayag usab dinhi sa
Plaza Independencia sa kadagan usab nga mga decoration ni Christmas decoration nindot sa mga Christmas lights nga atong makita dinhi sa Plaza Independencia nga maayo usab gid kayo alang sa itong mga laaganan, alang sa itong isig ka mga pamilya, magbarkada o guban pang mga mahimo ni bisa maganik ikaw ra usa malingaw ka na kay labi na nga safe na usab sa maong lugar kay matag karon og unya duawon kini or bisitahon or revingan kini sa pulis nga nahimutang ra usab duol din indapita sa Waterfront Police Station ana usab gwardiya nga mosuroy usab niini og hayag na usab kaayo ang maong dapit na may so mo kani karon ato usab nabantayan may dinhi sa kadalanan may sa Dakbayan sa Subo gikan ganina sa downtown padung na sa dinhi sa gikan sa uptown padung na dinhi sa downtown area ubay-ubay na sab nga mga sakyanan ato makita pasabot kini nga namalik na ang uban nga mga namauli sa probinsya padung na usab dinhi sa Dakbayan sa Subo alang na usab sa ilahang pagbalik sa trabaho ugma ug atong panghinaot maining adlaw nga Pasko ang luwas nga Pasko kanatong tanan mga kapuso ug kanimo may Daghang salamat ug Merry Christmas, Fe Marie Dumabo. Mga manindahay ug pabuto sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, mapasalamaton sa maayong dagan sa panahon nga misangpot usab sa dako-dako nga halin. Ani ang report. Kung sa nakalabayng mga tuig, mukapin sa napo ka mga stalls, sa mga firecrackers ug pyrotechnics ang maglaray dinhi sa Takan Babag. Apan karon, duha na lang ang nahabilin. Matud ni Remedios Tan, usa sa mga tag-iya sa nahabiling stall sa dapit, misaka na sa tag 15,000 pesos ang ilang abangan, hinungdan nga daghang mga manindahay ang mibalhin og pwesto, daplin sa karsada, diin walay abang. Apan matud ni Remedios, bisan pa man sa kamahal sa abang, nabawi ra nila kini sa dako-dako nilang halin gahapon. Usa sa gituhuan niyang rason ang maayong dagan sa panahon. Oo, makaabang na mi. Mao na ikuan, mao na makaabang na. Katunga manggod hapon nakaabang mig 7,500. Sa 31 impas dayon. Mao na pasalamat gid mis Ginoo nga wa gyud imposible kung ikaw magahangyo. Matud ni Remedios, sa nakalabayng mga adlaw, nabalaka silang mapurnada unya ang ilang negosyo tungod sa sunod-sunod nga pag-uwan. Apan gahapon, wa miuwan busa daghan kaayo ang mga namalit ug mga pabuto. Kini ilabi na kay wa usab sila mipasaka sa ilang presyo sa ilang mga tinda. Ma'am, pasalamat jud mi kaayo gahapon. Na nya, wala gud mi sugod ato mahalin anay kanang tag 50,000, na itag 20,000, tag 30,000, ana sa una dili pa biya nakaabot. Karon grabe oy gahapon na inamahalinan tag 80,000, mga 100,000 dire sa ira. Panghinaot na lang nila nga unta maayo usab ang dagan sa panahon nga masinati sa pagsugat sa bag-ong tuig. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. DPWH sa Biliran nakahimo na og technical assessment kabahin sa nagtuya-tuya nga 50 ka tuig nga Biliran Bridge dito sa Eastern Visayas. Pag-regulate sa pag-agi sa mga sakyanan pabiling gipatuman. Ang report ni Nico Sereno. Gamit ang BIV o Bridge Inspection Vehicle nga gikan sa DPWH Region 8, naghimo na kagahapon og technical assessment sa 50 ka tuig nga taytayan nga nagdugtong sa Biliran Island Province sa mainland Leyte. Gisusi ang physical aspect sa components sa maong bridge, labi na ang ilawom nga bahin. Matod sa District Engineer sa DPWH, Erwin Antonio, dunay mga nakita sa inspeksyon sama sa gikinahanglang parts nga ilisanan. May mga bolts na nakorroded, and then something ang mga bracing, something for replacement. Pero mo pa rin mga initial mga findings, pa di pag conclusive yun. So ang ginahimo kagabi, nakakuha ng mga data, then karon ongoing na ito mga engineer sa pag-assess or pag-validate sa itong mga pictures na nakuha kagabi. Giandam pa ang komprehensibong report kabahin niini nga ipahibaw sa DPWH sa publiko.
Sa ko tanaw lang yun is that being a 50-year-old bridge way back 1976, then nagkaroon siya ng guba ko pagka 1996 man tingali ito na na-repair na ito, na po yung mga retrofitting o mga rehab ato mga 2013 o 2014. Niabot yung panahon na di kita maka-expect na all the components nga magkakaroon sa will until labi na kay it is exposed manggod sa dagat nga still pagid siya nga design. Ang giklaro ni Engineer Antonio, padayon karon ang pag-regulate sa entry sa mga sakyanan nga mangagi. Pwede ra ang mga light vehicles. Ang gidili, mga heavy vehicles sama sa mga truck. Sa mga pampasaheroan, gihangyo ang pagkanaogyod sa mga pasahero nga maimutabok sa taytayan. Dayon kun mahimo, sugato na sab sa lain nga bus sa atbang. Definitely, the bridge is still passable. The bridge, ang mga tao magkatabok gihapon ganito, we're just following the regulation nga amo giset in order to ensure the safety of the motorist. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Lola nga mitabok sa karsada na atrasan sa usa ka taxi, kundiin ang driver misibat. Tanawa kining kuha sa CCTV sa Barangay Santa Cruz, Cebu City. Makita si Lola nga nagsungkod pa. Hinay nga mitabok sa karsada kaganihang buntag. Samtang ang taxi sa unahan makita nga nagsigi ug atras. Hangtod nga naigong gyud niya si Lola nga nahapla human sa hitabo. Ang lola nag-edad og 87 anyos, taga Barangay Santa Cruz, Rasab. Ang taxi driver mi-aksyon pagkanaog sa iyang unit. Apan nibalik kinig sakay dayon sibat. Maklaro sa CCTV ang plate number sa taxi nga mo'y gialarma sa mga otoridad paglukit sa driver. Pinaagi sa social media, gipahibaw ni Raquel Arce sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga ana-ana karon sa Traffic Enforcement Unit Office karong hapon ang driver sa taxi. Mga sakop sa Talisay City Police nakasakmit og mga pabutong gibaligya sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa Talisay. Samtang giulagway sa kapulisan nga nagmalinaon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa Pasko. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gahapon, bispera sa Pasko, subsubang inspeksyon nga gihimo sa kapulisan sa Talisay City. Moabot sa 583 ka mga nagrenlaing klase sa pabuto ang nasakmit sa kapulisan nga gibaligya daplin sa daan ug gawas sa mga tindahan. Gikonsiderar nga illegal ang gibaligyang mga pabuto kay wala may gipiling dapit sa dakbayan nga firecracker zone. Mohinungdan nga gisakmit kini sa kapulisan. Suka Disyembre 20 hangtod gahapon Disyembre 24, mato di Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod nga mosumada sa kapin 20,000 pesos ang balor sa mga nasakmit nga mga pabuto. So nakakatulong po yun ng pag-confiscate natin na ma-minimize po. Actually, as of now, wala po tayong na-receive na recorded na may nasugatan dahil sa firecracker. So however, we still be consolidating kung naapay mga report, baka may mga late na hindi na-report din sa pulis. Ning nagsingabot ang pagsugat sa bag-ong tuig, mas tutukan pa nila ang pagsita sa mga posibleng mamaligya o mga pabuto o pyrotechnics sa Talisay City. Awag niya sa Talisaynon nga di na lang pabuto, kundi mangita og alternatibo sa pagsaba-saba. Mga kababayan natin, mga bata, very good. Kaya nga po pinagbabawal yan kasi very risky po. Binabalahan ko po yung mga kababayan po natin na may mga alternatibo naman on how we will celebrate our New Year. So may mga inaalaw naman na mga pamamaraan, gaya na yan yung torotot. Gilagway ni Paguyod ug ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ng mga kalihukan sa pagsugod sa nobinaryo alang sa Pasko hangtod na sa pagsugat sa Pasko sa dakbayan sa Talisay. Mapasalamaton si Tumulak nga sukad gabi hangtod ganiyang buntag, way natala nga disgrasya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Panghinaot niya nga susama unta usab sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ang tulon niya sa maabot nga bag-ong tuig, ang atong hangyo lang nila nga kutob sa mahimo, malikayan ng unta ang pagbiyahe niya ng maong pagsugat sa bagong tuig. Kung di gid gani kalikayan, ang ato na lang pagabuhaton, magmatngon gid sa daan, ilabi na gid og dunay mga magbinuang nga mogamit og mga
firecrackers ibutang dihasdan nga makabutang nen makahatag nino og kadelikado labi na gyud og makuyawan ang nagbaneho. Oba ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Misangpot sa away ang unta inom lang sa duha ka lalaki sa barangay Asirida, Bubon, Northern Samar. Ang insidente nakuhaan og video. Mamuro ko na kam! Hoy! Sa video, madungog ang pagpahunong sa mga nakasaksi sa insidente sa duha ka lalaking nag-away niadtong Domingo. Makitang naghigda na sa karsada ang biktima samtang gitigbas kini gamit ang sundang sa laing hubog nga lalaki. Butuntang pugngan sa mga tao ang duha apan nahadlok kini kay adunay gihuptang hait nga hinagiban ang duha samtang nag-away. Ang biktima nga naila sa alias nga ermitanyo nadangat sa tambalanan nunot sa negumang samad tinigbasan sa liog ug ulo. Padayon pang gisusi sa kapulisan sa Bobon ang hinungdan sa away ug posibleng mag-atubang og kaso ang sospek kung padayong mureklamo ang kabanay sa biktima. Moabot sa 30 milyones pesos nga kantidad sa drogas na kumpiskara sa operasyon sa kapulisan sa Mandawi. Nakuha kini gikan sa usa ka 29 anyos nga lalaki sa operasyon nga nahitabo sa may barangay Subang Dako. 4.5 kilos tanan sa ginudahang shabu nga dunay street value nga 30.6 million pesos. Ang nadakpan gingong misud unta sa pagka-motorcycle rider apan giingong nahimong bodigero sa usa ka piniriso. Giandam pa ang kasong ipasaka kaniya kalapasan sa Dangerous Drugs Act. Nadakpan sa mga operatiba sa City Intelligence Unit sa Cebu City Police Office ang usa ka babae nga nagdala og binulto nga gituhang illegal nga drogas atol sa buy-bust operation sa may F. Cabahog Street, Barangay Kasambagan, Syudad sa Sugbo, Lunes sa gabii. Giila ang nasikop nga si alias Nesan, 38 anyos, mulupyo sa Sudlon, Barangay Lahog ning Dakbayan. Nasakmit gikan sa dinakpan ang 3,010 grams sa drogas nga gingong nagkantidad og 20.4 million pesos. Sa impormasyon sa kapulisan, ang suspitsado makadispose og tulo ngadto sa 5 ka kilong shabu kada semana. Samtang nasakmit sa mga operatiba sa Tagbilaran City Police Station sa Bohol Provincial Police Office ang 1,200 grams sa gidudahang shabu nga nagkantidad og 8.1 million pesos. Atol kini sa buy-bust operation sa may Purok 7, Barangay Bool, Tagbilaran City, Lunes sa kadlawon. Nadakpan ang suspitsado nga 22 anyos nga lalaki, usa ka boatman, taga Purok 1, Barangay Libaong, Panglao, Bohol. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Tagbilaran City, ilabi na sa tinubdan sa drogas. Patay ang usa ka barangay kagawan sa Gihulingan City sa Negros Oriental human gipusil sa wa pa mailhing mamumuno kagahapon pasado alas 12:30 sa kadlawon sa Sitio Tuba, Barangay Tanayo, Anhil. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasayran nga padulong na mopauli ang magtiayon sakay sa ilang motorsiklo gikan sa Barangay Poblasyon human mitambong sa Barangay Night sa City Gymnasium. Giingong gigukod sila sa wa mailhing suspect o sa walay igong rason gipusil ang mga biktima. Gideklarar nga dead on arrival ang biktima human maigo sa liog samtang nakaangkon og bunog sa kalawasan ng iyang asawa. Padayon pang mihimo og follow-up investigation ang kapulisan kalabot sa insidente. Wala na makaabot sa Pasko ang duha ka tawo human gidasmagan ang ilang gisakyang tricycle sa 10-wheeler truck sa may National Road sa Barangay Imelda, Mondragon, Northern Samar. Nahitabo ang disgrasya nitong Domingo pasado alas 7 sa gabi human milabang sa Picas Lane ang truck aron likayan unta ang kataas sa level sa tubig baha. Gumikan sa kakusog sa impact, patay diha dayon ang driver sa tricycle samtang usa sa upat ka mga pasahero nga gidala sa ospital ang gideklarar nga dead on arrival. Naangon ang usa ka pulis sa Zamboanguita human nadasmagan sa kusog nga nagpadagan nga motorsiklo sa may National Highway sa Barangay Maluay, Zamboanguita, Negros Oriental. Nahitabo ang insidente kagahapon pasado alas 5 sa hapon sa dihang paduna mag-instalar og checkpoint signboard ang kapulisan. Daling gidala sa ospital ang driver sa motorsiklo ug ang nadasmagang pulis. Usa ka tricycle driver ang midangop sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City aron ireklamo ang usa ka kolorom nga tricycle nga matud niya gikopya ang iyang body number. Matud sa mireklamong
tricycle driver niadtong Miyerkules sa udto niya kini nasugatan sa may barangay Basak. Iya kining bisita apan misutoy pagpadagan. Gikonfirmar sa desk officer sa CTMS Leopoldo Casul nga may record na sa ilang buhatan ang gialarmang tricycle tungod sa ubang mga traffic violations. Kung ugaling madakpan kini pagbalik, matod sa taga CTMS siguradong i-impound ang maong tricycle. Sa mainland Lapu-Lapu, anaalang sa 3,422 ang adunay franchise. Apan gikatahong may libuan ka mga nagdagan nga mga tricycle na walay mga franchise o ang mga koloro. Para ingani nga kuhan, for alarm na. Nya, madakpan ni siya. Pangayuan na mo papili, so guwan ni siya sa pakita. Dito siya, naging siya yung pound. Adunay dapit sa lungsod sa Arteche sa Eastern Samar nga mupakita sa ubang mga dapit sa nasod nga sagaduahon sa mga turista. Ang dapit daw susama sa mga iladong theme park sa gawa sa nasod diin ang mga character niini paborito sa kabataan. Matod ni Sarah Mayco Afable, tourism officer sa lungsod sa Arteche nga gihimo nila kini matag kapaskuhan aron mabatyagan sa kabataan ang diwa sa Pasko. Gidayan-dayanan usab ang plaza sa lungsod nga daw nahimong usa ka tinuod nga theme park nga makit-an sa mga salida. Mabata man o mahamtong, nahimo ng paborito ang dapit sa ilang kasuruyan. Matod ni Afable nga may mga pasundayag usab alang sa kabataan uban sa ilang mga ginikanan sa plaza. Gigamitan ang mga dekorasyon og mga native o recyclable materials aron pagdasig sa mga mulupyo nga mosalmot. Gihimo kining kompetisyon ni Mayor Roland Boy Evardone diin ang first prize may madawat nga 75,000 pesos nga cash, 60,000 pesos usab ang second prize, ug 50,000 pesos ang third prize. Samtang tag 25,000 pesos usab ang madawat sa consolation prize. Patay ang usa ka motorcycle rider human kini malabay dihang midasmag sa gisundang bisikleta sa barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, nasayran nga parehong nagsubay sa samang lane ang bisikleta ug nagsunod ang motorsiklo. Apan daw wa makabantay ang motorcycle rider nga may bisikleta sa iyang atubangan, hinungdan nga iya kining nadasmagan ug pareho silang nangalabay. Mga pangus ug bunog ang nahiaguman sa nagbisikleta. Apan ang motorcycle rider nga wa mag-helmet ang nagrabihan ug gideklarar nga dead on arrival sa Tambalanan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga walay tulubagon ang nagmaneho sa bisikleta kay gawas nga siya ang gidasmagan, makonsiderar usab nga pedestrian ang mga bike. Subling pahinumdum sa kapulisan sa mga motorista nga ipatigbabaw ang disiplina sa pagmaneho ilabi na kay kasagaran sa mga tao karon parehong nagdali. Kung makainuman o wala sa kondisyon, likaya na lang ang pagmaneho. Wala galing gihold sa investigador ang nagbike considering ang bike is considered pedestrian man na siya. Kaya wala man siya makita. Then siya sa iniigo sa luyong nga bahin. Gihulagway sa mga manindahay ug mga pabuto sa South Road Properties kun SRP nga nakabawi-bawi sila sa ilang kita atol sa pagsugat sa Pasko. Matud pa nga ubay-ubay sa mga tao ang namalit sa ilang mga produkto ilabi na kagabi. Hinuon gamay pa kini ug wala pa kaayo nakatarong sa ilang mga supply. Apan ilang gilauman nga mas mahalinan pa sila og daghan ug mudako ang ilang kita. Nasayran nga naalkansi kuno sila sa nakalabang tuig dihang wa paagi ang SRP tungod sa countdown nga gipahigayon kaniadto. Subling gipaniguro sa mga manindahay nga kadtong luwas ra nga mga pabuto ang ilang gipamaligya. Katong malit og pabuto ari mo sa SRP kay inagka 31 magkuanan mi sa mga presyo. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon, mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Ugi ka namong tanan dinhi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak uban ang mga officers, staff ug crew among pagtibaya kaninyong tanan. Merry Christmas mga kapuso. Ito ang Pasko ng Pilipino. Ito ang Pasko, tayo'y isa sa puso. Kahit simple ang handa, puso ay umaama sa saya. Dahil ganito ang Pasko, pasasalamat, punong-puno. Ito ang Pasko ng Pilipino. Araw
kapuso. Thank you mga kapuso. Thank you mga kapuso. Merry Christmas! Maraming salamat mga kapuso. Merry Christmas! Thank you mga kapuso. Merry Christmas. Thank you. Ito ang Pasko ng Pilipino. Ito ang Pasko